bago, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala ang mga suki o mga pinalangga ang mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga pagadumalahon kising higala, Brother Levi Claves. Okay, magampo ta higala before ta mopadayon. Amahan na mo nga naa sa kahitasan sa mga langit, nining sayo sa kabuntagon sa adlawng Domingo o Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa kinabuhi nga imong gihatag sa matag usa kanamo.
Salamat usab nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin karong buntaga mapadayon sa pagpamati sa mga katawhan o kanamong tanan ang imong mga bililhon nga pulong. Nagahangyo kami o Dios nga samtang kami karon magapamati ug magtuon sa imong balang pulong, tuguti nga ang balaan nga espiritu magapuyo imo ipakunsad sa matag usa kanamo aron maablihan among hunahuna ang among makasing-kasing, din among masabtan ang imong mga pulong sa matin-aw gayod o maaplikar namo sa tagsa-tagsa namo kamakinabuhi aron kini mo'y magtudlo kanamo sa hustong pagkinabuhi subay og uyon sa imong kaubuton. Mining taknaas kabuntagon o Dios, nagahangyo kami kanimo tungod kay duna kay mga anak dinhi mga taknaa mga nagapaminaw sa iyong mga pulong nga dunay giantos nga nagkalain-laing mga sakit, mga balatian sa lawas. Ang uban dunay mga gipantumar nga mga medication. Naghangyo kami tungod kay ikaw man ang gamhanan nga Dios, hinaot pa nga ang imong balaan na kamot magahikap sa tagsa-tagsa kapanglawas aron matangtangan ang matag-usa sa nagkalain-laing mga balatian kay mao'y among gihandom o Dios nga samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo, among mabatnan ang kahimsog, kusog ug mga maayong panglawas. Ang uban karong buntaga adunay mga suliran, problema sa panimalay. Hinaot pa nga ikaw maghatag og kasulbaran o Dios. Ang uban dunay mga problema financially. Naghangyo kami, hinaot pa ikaw magsangkap sa mga panginahanglan. Labaw tanan, kaming tanan karong buntaga. Ablihi ang among unahuna, aron amo kining masabtan og makinabuhian namo iyong mga pulong samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo. Daghan salamat karong buntaga nga ikaw maminaw og magdungog sa pagampo kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga among manluluwas. Amen. Okay, good morning sa tanan. Kutob sa naminaw karon sa ato nga programa, kutob sa naglantaw sa ato nga live. Kamong tanan mga higala, amo nga ginawelcome dinhi sa Tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede namo kapadangat og mga mensahe diri namo ni Brother John. Panahon na nga mo text mo namo sa among mga number nga among ipahibaw nga ninyo, pero alang ni adtong mga kahigalaan nga wa makakuha sa atong mga number, labi na ni adtong mga kahigalaan nato nga bag-o o karon pa nakapamati sa pulong o sa ato nga programa karon pa nagalantaw. Ang ako number higala 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede naman kapadangat namo ni Brother John og mga greetings baka kay anay mga silingan nato ato mga sa Corps Pamilya, mga minato sa kinabuhi nga nag-birthday, so malipay na higala sila nga imong mo greet kanila, no? Mo greet kanila sa ilang birthday aron magbalipayon sab sila. Ang uban dunay mga nakalain-lain mga tagsa-tagsa, mga talagsaon nga okasyon sa kinabuhi sa mas mga anniversaries. Pwede na ikapadangat yung higala ato ng basahon dinhi sa ato nga programa. Labostan kung naamo dihay mga pangutana makigalaan gikalibgan ninyo mahitungod sa doktrina or sa atong gipanghisgutan sa nanlabayng kapanahunan. O mahimo nga mo hinahinay namo og text nga rin namo ni Brother John or pwedeng ari mo mopadangat sa inyong mga mensahe sa comment section nato sa Facebook, no? Alang sa wa pa makasulay og tan-aw nini, naminaw lang mo sa radio or adihas yung panimalay, wa pa mo Facebook. Pero kung doon na mo Facebook mahigala, i-search ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no? DYCM Bugo Adventist. Makita ninyo ang ato nga programa o niya madunggan ninyo ang mga tubag sa mga pangutana na atong ihatag din hino. So sa tanan nga mga viewers, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok nga kalibutan asa mo dapitan na himutang karon,
kinasingkasing manamo nga gina-welcome nini nga tulumanon kini ang maayong balita. Okay, amo rin itunol ang mainiton o glabas nga mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga pinalangga nga tigpaminaw diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental nga naabot sa labyog sa ato nga broadcast karon diha through radio o kamontanan diha. Welcome mga nagtan-aw sa nato sa Facebook diha, ang uban naggamit og lanog nga mga sound. So ato na nga gipasalamatan o gina-welcome nato dinhi sa ato nga tulumanon. Good morning sa tanan taga Escalante, lanog Escalante diha sa Sagay, sa Tubuso, sa Gihulngan o uban pang dapit no diha sa Negros Island. Kamong tanan welcome. Ato sa mga viewers diri sa Masbate, labi na diha silutungan nga always naga lantaw sa ato nga programa. Good morning sa mga necessaryo family diha. Tanan diha naminaw, naglantaw. O niya, good morning sa tanang taga probinsya sa Biliran or Biliran Province. Ang uban diha naminaw sa radio. O nag-tune in sa radio. Ang uban diha nagamit o mga amplifier. O niya, naglantaw sa Facebook. Kinasingkasing mo na mo higala nga ginadapit karong buntaga o gina-welcome ining aton tulumanon sa kini ang maayong balita. Nya kumusta og maayong buntag pod sa tanan natong mga listeners, mga viewers, mga paminaw diha dapita sa probinsya sa Leyte. Good morning ang tanan diha sa Ormoc. Daghang kay tag listener kay lanog dinhi atong programa. Bisan sa radio lang gani, lanog ni diha. Good morning yung tanan diha sa Ormoc. Nya good morning sa mga Disor family diha. Good morning ni Brother Noel Sad Gonzales. O niya, ngadto sa mga misa diya family, atong gipangumusta tanan no, diya sa Ormoc, diri sa Merida, o niya, bisan pa man diri sa Palonpon, Leyte. Good morning ninyong tanan diya, no? Sa Palonpon, mga tigpaminaw nato sa Kananga, Leyte, sa Isabel, Leyte. O niya, good morning sab diha sa Matag-Ob, Leyte, no? Kamon tanan diya, welcome. Yung mga suki na ito naminaw diya sa Baybay City day. Good morning ni Brother Sanico. May buntag niyo bro. Uban siyong family. Mga tigpaminaw sa nato dari sa San Isidro, Leyte. Atong gina-welcome di antanan. Mga suki na itong naminaw diya sa Kalubian, Leyte. Good morning sa tanang taga-Tabango, Leyte. O tanang taga San Isidro, tanang taga Villaba, Leyte. Atong pasalamatan diya ang tanan to makagsunan nga nagagamit o mga sound system no. Sama nila ni Brad Jose Insinso na ni Sternate. Good morning yung tanan. O niya diya sila si Ma'am Gritson Nobila sa Kagnukot no. Tanan diya mga Rubas family o uban pa nato diya mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa atong programa dinhi sa kini ang maayong balita. O niya ato sa mga suki nga naminaw diri sa Islas Camotes. Tanan nga taga Camotes Island ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya, good morning diya sa Lower Kagkagan. Ngadto nila ni Brother Tato Sotilo. So good morning ni Brother Tato. O sa tanan nato diya nga mga kahigalaan nga naminaw sa lanog sa trompa nila ni Brother Tato kay murag duha man na ka trompa ng iyang gigamit diha. So tanan diha kaninyong naminaw ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Sa dili pa ta mo padayon sa nanhigala maminaw usa ta og usa ka awit. Nahisala ako sa dalan sa atong Ginoo. Apan karon ako nahibalik
balik, kay si Jesus hapit na mo balik. Magligon, magligon, magligon ang tanan, kay si Jesus na tumakikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan, na wala pa sa kamaturan. Ako karon nagmatinumanon sa iyang mga kabubuton, kay mo abot daon yang panahon, nga kitang tanan pagaguhaon. Magligon, magligon, magligon ang tanan, kay si Jesus na tumakikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan, na wala pa sa kamaturan. Magligon, magligon, magligon ang tanan, kay si Jesus na tumakikuban. Musidlak, musidlak, musidlak sa katawan, na wala pa sa kamatuoran. Aron mo sab sila may kaluwasan, magligon og musidlak ang tanan. Okay, padayon tahigala sa paghatod nga na kaninyo sa mga mainiton o labas nga mga pangumusta karong buntaga. Arita sa isla sa Bantayan tungod kay sa radio lang gani pertin lanuga di astong programa tungod kay atbang ramagod sa Bugo City. So tanan diyang naminaw diya sa Madridihos. Daghang kay tag mga listener diya. Good morning diya ang Brother Jameson de la Cruz. Mga Obita family diya nga nagasunod, mga Tayaktak family. Kanya ngadtos mga kahigalaan ang makigsunan na to, tanan diya sa kaungkod, no? O di nato matagsa-tagsa, pero kamon tanan diya nga naminaw. Welcome mga tigpaminaw nato diri sa Pili, diha sa Atop-Atop, o mga tigpaminaw to diya sa Silyon. Good morning din nila ni Sister Dolly Alip. Good morning Sister Dolly, uban sa imong family. Nila ni Brother Tets diya, Batsensyala. Always sad nagapaminaw. O di lang kayo sila kung makatext dito tungod kay wag ko na signal sa dito sa ilang cellphone. Good morning. O niya mga suki na ito naminaw diri sa Bantayan. Takantag mga tipaminaw diya sa Bantayan. Uban nagamit mga sound system. At ang pasalamatan si Brother William Tadlas, kabaster natin nagpalanog permina sa ilang sound. O niya ngadto ni Brother Cotijo sab diha sa Tikad, no? Maayong buntag Brother Cotijo. O niya dito sa Islas Lipayran kang Brother Losernas. O maayong buntag sa tanang taga Lipayran, tanan nga taga Isla sa Silagon, diha sa Butiges o diha sa Doong. O tanan diha naminaw diha Silutungan. Kutob sa naminaw karon radio or naglantaw sa Facebook. Kinasing-kasing mo na mong gina-welcome or naminaw mo sa lanog sa mga sound system sa inyong masalingan. Kamuntanan, welcome sa Tulumanon sa kini ang maing balita. O di ato mga suki o pinalanggan tigpaminaw diya sa Santa Fe karon. Good morning sa tanang taga Santa Fe, sa mga Batsensyala family. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Humula. Good morning yung tanan. Diya sa Machamban, diya sa lungsod yun sa Santa Fe. O nabisan pa man ito sa Ukoy, kang Brother Lot, Villabrillie, o tanan-tanan diya sa Santa Fe nga naminaw. O niya mga suki na itong naminaw diya sa isla sa Hilantagaan. Daghang putag tigpaminaw sa Hilantagaan. Niya diya po sa isla sa Kinatarkan Island. Mga tigpaminaw ito diya sa isla Hibitngil. O dito sa Malapascua Island, o sa Carnasa. Kamunta na niya mga nagapaminaw sa itong programa o nagalantaw through Facebook. Kamuntanan mga higala, ginawelcome mo na mo din sa Tulumanon sa kini ang maing balita. Kanya din ito sa Mainland Cebu, daghan-daghan sad nga maabot din itong programa. Labi na sa mga ibabaw sa kabukiran sa mga lagyong lugar, mga ibabaw sa kabukiran din maabot sa atong programa. Des makabukirang barangay sa Balanban sa mas magsaysay,
das Torias, das Tuburan, nga good morning ni Dong Bob Rituya, nga ato ng amigo, o niya, always gina siyang paminaw sa ato nga Tolomanon. So, good morning ni mo, Dong Bob. O niya, tanang naminaw diha sa Tabuilan, diha sa Olivo, diha sa Barangay Dalid, o niya diha sa Kalumbangan, mga tigpaminaw sa nato diri sa Gimpilakan o Kanluhangon. Diha sa Gimpilakan, labi na diha sa mga pamilyas, mga Tirana, mga Golbin family, mga Yunting family, mga Samson family, ngadtos mga pamilya nila ni Brother Junior Pikit. Good morning tanan niya. Good morning ni Brother Maning Masbang diha sa Kalambua. Brother Maning, maayong buntag nimo, mga silingan nga naminaw diha. Ngadto sa ni Brother Pipi or Sabia diha sa Sabah. Good morning, Brother Pipi. O niya, mga suki na itong naminaw, dito sa mga higala sa Katmon, no? Always nagapaminaw. Lang Brother Mario Alquizar, iyang mga kaubanan sa Panibalay. O niya, mga kabukirang barangay diya sa Katmon, di naglanog-lanog ni atong programa, labi na sa mga ibabaw sa kabukiran, sa Masantikan, Agsuaw, Katmon, sa Bungyas, o guban pa dihang mga silingang mga kabarangayan sa kabukiran, diin ang atong programa maoy gipaminaw dinhi sa ato nga Tolomanon. O niya, mga kabukirang barangay sabi sa Sugod, o daghan po kayo mga suki din naminaw, kamunta na diha, gina-welcome niya, pwede makapadangat og mga mensahe dinhi sa ato nga Tolomanon. Aron nato ng basahon, no? Good morning sad sa tanang mga tigpaminaw to diri sa Bourbon area, diha sa Poblasyon Bourbon, o niya diri sad sa Lao Bourbon. Good morning sa tanang taga-Bundo. Kumusta og may buntag diha sa mga Morillo family na always nagapaminaw, naglantaw sa Facebook, ngadto sa mga Orsal family, Kataraha family, o niya mga tigpaminaw sa nato diha sa Calabura, Bourbon. Kutob sa naminaw diha, tanan nga mga naglanlaing mga barangay diha sa Bourbon area, kamuntanan, welcome sa ato nga Tolomanon. Na diri sa San Jose sa Bourbon, na po naglanog-lanog nga trompa diha kang Brother Rodrigo Villamor. Po, may buntag nimo. Uban sa iyong pinalanggang asawa, imong mga kabataan, og mga buutan nimong mga silingan diha nga nagapaminaw sa lanog sa imong sound system. Good morning. Ato sablan ni Brother Amay Pitugo og ayang family. Good morning ni Brother Amay. Ng Brother Rolando de Villamor, tanan yung naminaw sa San Jose. Ato nga gipangungusta, gina-welcome sa atong programa. O niya mga tigpamanon tuyos kaguyong, o dito sa lungsod sa Tabugon, mga higala. Lanog-lanog po niya itong programa sa Tabugon. Good morning nila ni Brother John Lubitania. Oban siyang pinalangga. O niya ilang Sister Remedios Montiliano, yang family, Lanster Dilma, and family, yang pinalanggang bana, Mr. Ando, o uban silang mga kabataan. Na Brother Pipi Orsal Sabdiha, no, diya sa Kumbado, Tabugon, o tanan na lang nga naminaw diya sa Tabugon area, atong mga kaigsunan, mga kahigalaan, welcome kamuntanan. O diya diri sa Managasi, Tabugon Higala, diin daghang kayo nagsubaybay sa atong programa diya. Good morning diya sa mga Ilarcusa family, ngadtos mga ngadtos mga Romagos family. O niatos ang pangumusta ko lumutaga si Brother Ernesto Saladaga o si Sister Erinia Soliano o uban pa dihang mga nagpaminaw, mga Nano family. Tanan-tanan niyo diya sa Managasi, Tabugon, welcome. O niya mga Jordan family diya sa Lamak, diya sa Ilihan. Naghamputag tigpaminaw sa Ilihan o diris Kandangas o sa barangay sa Kadwawan. Diin naglanog-lanog po ni atong programa. Diya sa mahiyahay atong pasalamatan si Brother Bean Istor sa iyang trumpa nga always gina nagalanog-lanog, no, diya sa mahayahay Kadwawan, diya sa Tagaytay. O uban pa mga dapit diya nga naabot. Good morning diya sa mga Maluloyon family, mga Barili family, o niya mga Istor family diya, mga Arnoco family, mga Amigable family,
O niya ato sang gina-welcome sila si ang mga kaigsunan makahigalaan nato diya sa Eden, no? Sa Eden, daghantag matig paminaw sa Eden, atong gina-welcome. O niya ngadto sad ni Brother Rosasinia. Good morning nimo bro, uban siyong family. Murag mag-GYD maron diri sa Luok, San Remigio. Siguro andam ng atong mga young people diya, Brother Jomel, no? Nga nagpanikad na sila kay kausa na sa katuig ilang tulumanon kanang gitawag GYD. Then serbisyo na sila, manilhig, manlimpyo diya sa barangay sa Luok, manghatag mabasahon, niya marag mag-feeding po siguro na sila. So mga batanon, ang Diyos magauban o magpanalangin kaninyo. O niya tanan na ito mga suki diya sa kadwa, no? Mga pamilyas, mga agwa, ngadtos mga pamilyas sa mga alikos, mga Risuor family, mga Arrogante family, o niya mga Busotros family, ngadto sad sa mga pamilyas, mga Alconten, mga Fuentes family, o niya ngadtos mga Tirana family des Upper Kaluan. Good morning sad ni Brother Siloy o Marcelo Berunas, uban sa atong mga mabtikon, madasigong mga batanon diha sa Upper Kaduan. Good morning yung tanan diya slower. Niya pasalamatan sa nato sila si Sister Marites Paraiso uban siyang pinalanggang bana, yang pamilya sa always nga paggamit sa sound system nato des Kaduan Church aron malanog ang ato sa programa sa mga silingan. O dirito mga higala sa barangay sa Libho, o lanog-lanog ni atong programa sa Libho tungod kay naay mga sound system dia with trompa na Sister Linda Kamay dia nagpalanog siyang sound system. Magnapod si Sister Marites siguro di iyang pinalangga ang anak, yang naay mga teachers sa diha siguro gwapato na uli kagahapon. So good morning yung tanan. Ang mga silingan na naminaw sa lanog sa trompa ni Sister Linda mayong buntag. Kanya sa atbang po sa Little Hills, naapod kang Brother Nelson Bersero, nagdanog-danog po na iyang trompa diya, no? Matag programa na to. O, mga silingan ang naminaw. Nga lang Brother Carding Amuro, Sister Lorena diya, mga tanang silingan diya, mga kabatanunan. Kanya nga lang ni Sister Marites Marites diya sa ibabaw, diya sa Little Hills. May buntag ni Sister Marites. O tanan diyang mga silingan naminaw. O good morning ni Sister Valentina Baga. Salamat po sa iyong pagpalanog, Sister, sa imong Bluetooth diya karon lanog ron diya. O niya ngadto ni Brother Leo Sumalinog. Naapo na siya sound system ug masilingan na naminaw. Tanan diya sa barangay sa Libho. Mga Bible students nga ginumalahan sad nila ni Brother Nelson o Brother Johnny Mainit. Ato sang gipangamusta nining sayos kabuntagon. Ano mga suki sa nato naminaw diri sa Mabuli. Daghang putog matig paminaw sa Mabuli. Good morning di idea sa mga Nugas family no, Sister Chare de la Cruz Nugas uban sa iyang tibok family. Kaniya good morning sad sa mga Ipil family diya. Atos mga Abayon family. Good morning sad sa mga Maglasang family. Nila ni Sister Plising Badnuli dia Maglasang ilang mga pamilya. Kanya ato ng Sister Bobina Ilusurio, ato ng Brother Junior, Sister PB, mga silingan din ng Minaw. Good morning sad ngadto sa mga Lipalam o mga Serapino family. Kanya ato sang pasalamatan karabuntaga sila si Dong Mulo Ilanan uban sa mga silingan nato dias Mabuli nga nagapaminaw sa iyang sound system. O niya ngadto sad sa mga Sumalinog pamilya na Dong Sensor Sumalinog, Sister Mercy, sila Rizal diya karon nagpaminawan ato ang ipangumusta. O niya diri sa ngadto sa mga Gutierrez diya pamilya diya, good morning. Mga Saga family, mga pamilyas, mga Espinosa. O niya atong pasalamatan si Brother Erix Sinoy sa iyang sound system nga nagalanog-lanog po diya sa Purok Size, no?
Anya atong mga pinalangga diyang mga silingan nga nagapaminaw sa atong programa nining kabuntagon. So ato sad nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Okay, before ta mapadayon higala, paminaw sa lain sa mga dalet. Kung mubalik na ang manluluwas na, igsuunan dam ka ba? Sa pagsugat pagsinggit aniyang na ang ginapaabutan. Higala ayaw na pagluha-luha, ang takna hadul na mga tinaguan nga kasalanan, susular ang tanan. Tuburan sa kaluwasan, nasulbaran sa kagulanan. Urang tubag sa mga panginahanglan, sa sinugan sa kahangturan, masayluan kami, Jesus, sa tanang mga kalapasan, na nabuhat ng kalibutan, o kasi sa kaugawan, o Jesus. Tuburan sa kaluwasan, nasulbaran sa kagulanan. Ugang tubag sa mga panginahanglan, sa sinugan sa kahangturan, masayluan kami, O Diyos, kaya ron tapos musunong sa imong malumong naon. Sa puloy ang langit nun, ison ko mabago kita Okay, padayon tahigala. Good morning no sa atong tanan nga mga tigpaminaw. Diri sa atong pangumusta no sila si Dong Eric Sinoy dia. Pasalamatan nato mga silingan din naminaw, mga Lemurin family. Atong gina-welcome Wanyang adtos mga Pagubo family, Lambert Tiago dia, Pagubo, Lester Percy. Wanya, good morning dias mga Sinoy family. Ngadtos mga Sayod family. Wanya, mga Ilanan family dia. Tanan dia naminaw, ngadtosad nila ni Brother Roy o Sister Galay. Nila ni Brad Puro dia Maglasang, oban kang Sister Darling. Darling nila ni Vanessa, iyang mga kabataan, yang tibok pamilya nila ni Ganggang dia ilang family. So tanan na lang dia sa Barangay Mabuli. Good morning po sa atong pinalanggang Barangay Captain dia si Barangay Captain Cecilia Ladira uban siyang family. Tanan na lang naminaw dia karon, welcome. Mga suki na to naminaw sa diri sa Kanagahan area. Lanog-lanog ni atong programa sa Kanagahan. Tungod ka na mo mga sound system naglanog-lanog sa mapananglitan. Diha sound system ng Brother Bernie Katakis yang family lanog-lanog ron dia. Kanya mga tigpaminaw sa diri sa Panggamay dapit di naminaw sa lanog sa trompa nila ni Brother Anisito Preselias yang family. Tanan diyang naminaw mga silingan, welcome. Good morning ni Sister Celine Ruiz Mindaros, kaba ni Brad Idjon. Bro, may buntag nimo. O sa tanan diyan ng Brother Erickson, nga always sunod. Tanan nga taga Kanagahan, welcome. Good morning po dias Kinawahan, Lanster Maridil.
nila ni ngadtos mga ni Brother Dick dia. Good morning, Brother Dick. May kay na uli po ka diya, no? Niya tanan diya nga naminaw mga Rosaliosa family atong gina-welcome tanan taga Kinawahan, niya tanan sad taga Busugon nga atong mga suki, tanan nga taga Lambusan nga nagpaminawan tas luyong baybay atong gipangumusta diyan tanan. O niya taga Lambusan ngadtos mga Prasco family, welcome ngadto ng Brother Christian Lumihok and family, mga Buyusi family dia, mga Hapitan family. O niya good morning sad sa mga Magdadaro family. So tanan-tanan lang diha sa Lambusan, welcome. O niya mga tigpaminon sa barangay Tambungon kay lanog-lanog niya itong programa. Good morning nun, lang Brother Roger de Los Santos, suban siyang family. Lang Brother Junior Notarion dia, mga Leccionis family, mga Abalye family dia, good morning, mga Kabagi. O niya, tanan na lang dia, no? O niya, good morning sa mga Sigarino family. Atong gipahinumduman, atong mga kaigalaan sa Tambungon, nga kung nanginahanglan mo mga pisa sa motor, ay mo kalimot higala sa pagduol sa Advent Motor Parts, nga nahimutang sa atbang sa public market sa Tambungon, ang Advent Motor Parts. Moalagad na ninyo gikan sa adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes, gipanagiya ka na sa Nagtiayon, Florida, o Grime, Sigarino. O niya, tanan nga naminaw diris barangay Anapog, ato sang ipangumusa sa Bad Pipi dia. Dilaw, good morning ni mo bro, uban siyong family. Sa mga Ikarma dia family, good morning. O niya ngadto nila Brother Norlan Pagal, mga Pagal family dia, good morning. O niya nila ni Mr. Wilfrida dia, tanan nga naminaw dias Anapog, no? Wala to nasangpit ang tanan, pero kamon tanan dia, welcome sa atong programa. Mga suki na itong naminaw dias Dapdap, Barangay Dapdap, o dirisad sa Barangay Bangkasan, labi na sa pamilya ng Brother George Luna, good morning. Ngadtos Madilaw dia family. Good morning sad sa mga Negro family. Nila ni Sister Negro o Brad Pablo dia Negro, uban sa Tiwok family. Ngadto sa mga Hista family dia, tanan nga naminaw dia, no? Nila ni Sir Paul, nila ni Sir Jace, ilang mga family. Kanya tanang naminaw diri sad sa ato sang gipangumusta na Rumuntaga si Brother Johnny Aripaha o giyang mga silingan diyang naminaw, mayong buntag, no? O niya nila ni Lisel Sinadhan o ba ni Badlari diya karon sa Manyo, no? Mga Peritos and family diya, ng Brother Elvis Peritos and family, nila ni Brother Gupio diya, Brother tanan diya naminaw, no? Niya Brother Jidel Peritos o giyang family, mga Sinadhan diya family, diya Biasong, o tanang naminaw sa Dres Barangay Luok, welcome kamuntanan, labi na sa mga Lopez family dia, pamilyas mga Vargas, mga Ibanez family, diin maunay sintro karong adlaw dia sa Barangay Luok, sa himuon nga programa sa mga batanon sa mga Seventh-day Adventist mayang people din sa distrito ni Pastor Hill. Diin magasuroy sila karong buntaga dia, magapanghatag basahon, o niya magapanlimpyo diya sa mga diya sa barangay sa Luok, kung ano mga serbisyo nga ilang himuon diya, muna concentration diya sa district, no? Okay, mga sukintik paminaw sa diya sa sentro sa Sanrim, sa mas mga Monteroyo family, good morning, mga Samson, mga Andalis family, o niya ngadto sa Brother Rufino Moreno, good morning ni mo bro, o uban siyong family. Kanya mga tigpaminaw sa nato Dres Argawanon, atong gina-welcome dia ang mga Larga family, mga pamilyas mga Likigan, kanya ngadto sad sa mga pamilyas mga Layon o Kabatanya family, o mga pamilyas sad sa mga pamilyas mga ansyano diya sa Patag, San Remigio, o ngadto sa mga pamilya sa mga Muraka, tanan nga mga kaigsunan kaigilan na tuwis Patag, San Rem, diya sa Agnaya, diya sa Punta, o niya ngadto ni Brother Roger Villafuente, Father and Son, ilang mga family, atong gina-welcome nining sayos kabuntagon. O niya dirito mga higala sa
atong mga suking naminaw diri sa Maya, Dan Bantaya, no? Na atong partner dia, si Brother Isaw dihito. Good morning ni mo dong. O sa tanang mga dihito dia family, ang mga young people dia, atong gina-welcome, mga kahigalaan dia tanan, atos mga Punay family. Atos ang ipangumusta karon montaga si Sister Gloria Dihito, ang mother ni Brother John Dihito. Good morning nimo, sister. Ang Dios magahatag nimo kahimsog, kusog og maayong panglawas. Anya, good morning sa mga Miralles family sab diri sa Lanao. Onya atong pasalamatan si Brother John Punay, siyang sound system des Talisay. Tanan nga taga Kabangkalan sab, des Dan Bantayan. Welcome. Nya, good morning lang Brother Doming Bunukan uban siyang family. Tanan diyan natong mga pari, mga mods dia, mga pads, mga friends, mga brothers and sisters dia nga nagapaminaw karon. Amo kamong gina-welcome din sa atong tulumanon. Matig paminon to des Paypay sab dia sa Nazareth, no? Des Bakhawan, des Kawit. Bisan pa man mahawak atong gina-welcome ang tanan. Okay, pagpadayon sunan higala ninasay atong awit nga atong idalit sa tanan. Bawat tao dito sa mundo may iba't ibang mga pagsubok. Marami ang Dinagdagan kung sa landas ng kaligtasan. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. ang nais ng bawat puso ay makaya ang mga pagsubok. Ito hindi natin magawa kung si Jesus ay wala. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. Si Jesus ang ating kailangan. Si Jesus ang ating sandigan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. Ang lahat ng ating kailangan. Kay Jesus mumakamtan. Okay, padayon tahigala atong gitunol ang mainitong pagpangumusta dias Bidilin, no? Tanan to makisunan diha. Dias dang lungsod Bidilin. Kumusta og mayong buntag sa Magulimas, mga Dela Cruz family diha. Always taga Paminaw. O niya mga kaigala nato diya sa proper yun sa lungsod sa Bidilin. Kumusta diya ang mayong buntag sa mga 5. Ila ni Brad San Michael 5 uban siyang family.
O niya tanan di ano naminaw bisan pa man diri sa Lamintak Norte ng Brother Alex Cañada o Brother Felipe Soliera. O niya nga to sad ni Municipal Councilor Raymond Olivar o ba ni Attorney Olivar. Good morning yung tanan no diha sa Lamintak Sur og Norte. Og tanan na to mga suking naminaw diri sa 108. Niadtong mga naminaw sab sa lanog sa trompa ni Brother Tirbo Pobadura. So good morning Brother Tirbo. Good morning sa mga Malinaw family dia, mga Lubitania family, ngadtos mga Bohol family. Og sa tanan na lang diha nga naminaw diha sa 108 Medellin, welcome. Anya dirita mga higala sa Bugo City. Ubay-ubay sa naminaw dis Bugo City. Good morning diha sa Binabag. Diha sa mga Gabiane family, mga Bersero family. O niya ngadto sa mga Olingay family. Atong gina-welcome. Niya good morning sa ni Brother Lino. Brother Lino Almasin. Diha sa San Antonio. Niya mga tigpaminon diha sa Anunang Sur. O niya diha sa Anunang Norte. O niya bisan pa man diha sa La Paz. O diri sa Kabangkalan. Atong gipangumusta di ano ang mga Lipawpaw family. O niya ngadto nila ni retired Scout Ranger Isagani Aracia. Salamat sir sa imong sound system diya nga always nagdanog-danog. Thank you kayo sa imong kaayo sab namo diri no. Wa gyud nimo kalimte. Amo nga team Brother John o Brother Isao. Salamat kayo. O niya ngadto sad sa mga pamilyas, mga Bisabilia, ng Brother Alan, nila ni Sister Amelia, o yung family des Baas. Good morning yung tanan des Baas, no, nga naminaw. O niya, mga Derder family diya sa barangay sa Dakit. Niya, good morning sad ni Sister Andrino. Always yun nagapaminaw. Niya, may buntag sa imong Mr. Sister, sa imong mga anak na naminaw. Welcome. Nga tanan nga naminaw diya sa barangay Dakit, bisan pa man diya sa Guadalupe. Good morning diya sa mga Baldusa family, mga Homauas family diya, mga Muñez family. Nga good morning sa nila ni Brother Edsel Ledisma, kauban ni Ma'am Ibing, ilang family. Nila ni Ma'am Joy diya karon, nila ni Sir Merjon, ilang family. O niya nga tusad nila ni Pastor Hill, Edo Liberio, o uban sa iyang family. Mga pamilyas, mga tanan diya nga naminaw no. Welcome sa ato nga programa. Na Brother Elmer Pilayo. Kanya mga suki nato naminaw diya sa Libertad, diya sa Udlot, diya sa Marangog, ug diha sa Tagasa atong mga kaigsunan diha. Makahigalaan diha sa Tagasa Seventh-day Adventist Church. Maayong buntag yung tanan. Nya tanan naminaw diya sa Syukon og diri sa Nailon. Good morning ni Brother Jerry Nailon diya sa punta bro. May buntag nimo uban sa iyong family. O niya ngadto nila ni Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Good morning Mr. uban sa imong tibok family. Good morning sa nila ni Sir Arthur diya. Mga always nagasunod og nagpaminaw sa ato nga programa na ni Ma'am Margie. Kanya mga Bulambaw family. Good morning sa mga Rituya diya family. Pamilyas mga ngadtos mga pamilya sa mga Canales, mga Berdida family, ngadtos Mahilig family, mga Mulihon family. Ato nga ginawelcome ang tanan-tanan kayo diha sa Nailon ato mga pinalangga nga makaigsunan og kahigalaan. Mga suki nato naminaw diha sa Gairan, ayos mga Mulihon family. Nya ato nila ni Engineer Ernie Catayas. Good morning po ni Tia Wing. Good morning Tia. Lanog-lanog na po rin mong radio diya sa New Public Market. O niya atong mga suki nga naminaw sab no diri sa Daang Carbon. O niya ato sang gipahinumduman ang ato nga mga kahigalaan nga kun pananglit higala aduna tay problema sa pananaw sa atong mata. Ayaw mong kalimot sa pagduol sa Icons Optical. So tulo na ka optical clinic sa Bugo, maragwa na sa Sanrem.
Ang una nga optical niya naa sa katong karaan nga landbank at bangyod. Makita nimo ang Icons Optical. Nya katong karaan sad nga globe, loyora po na. Atong karaan nga globe kay wala naman sila diha. So nana po diha ang Icons Optical. Katong sa Sunrim gibalhin diha. Nya at the same time ang katopod higala ang Lobitania Biraki Lobitania Optical Clinic. Ilag po na ni Dr. Konkon Lobitania. So mag-abli na sila higala gikan sa adlong Domingo kutob sa adlong Bernes. Sirado na sila Sabado. Adtuan niya mga alas 9 buntag kutob alas 5:30 sa hapon. Accurate pa ilang pagtanaw sa mata tungod kay computerized nila higala ang pag-examine sa ato nga pananaw. Parang sure yun, matagan o eksakto nga panginahanglan ang atong mata. Kanya ato sang ipahinumdom nga kung nanginahanglan tag mga tubig nga safety higala, limpyo o presko nga tubig. Ayaw mo kalimot sa Advent Drops. Mananahimutang sa lanaw. Apan kung mo-order mo higala, labi nagnamoy mga associations, mga fellowship, World Bank pang mga gatherings, pwede mo higala nga mo contact na mo or inyong isearch higala ang Advent Drops aron alang sa inyong katagbawan mga higala. Okay, padayon to sunahan. Good morning di ay sa mga Familara family nga always taga-paminaw. O niya, ato sa diyang pasalamatan karubuntaga si Brother Wilfredo Hirarman diya sa Bunakan. Bro, may buntag ni mong salamat sa imong sound diya na imo ganang pakusgan sa atong programa. Na diripos pandan na apod kang Brother Wilfredo Pobadura. Trompa po na iya diha, no? Kini mga bag-oning converted higala sa radio. O niya, ila pong i-share ang atong programa sila masilingan. Good morning po ni Brother Romeo Ye, no? Diha sa Gairan. Ato ganang karaan po tigpaminaw daw sa ato nga programa. So good morning mo sir. Oban sa imong family. Tanan nga naminaw diha karon. O niya ngadto sa mga Makipig family. Good morning. Ngadto sad ni Brother Michael Olahi, uban siyang family nga ni Asdon Pedro. Brother Andy Nobal, good morning niyo bro. Diya sa dinhis Kayang, tanang taga Kayang naminaw, tanang taga Don Pedro, Pulambato, or asamang dapita karon dinhi ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon dinhi sa radio mga kahigalaan. So kung naamoy mga mensahe, mahimong inyong ipadanga tigala kay atong basahon karon taod-taod sa ato nga programa. Okay. Musugod data og basa dinhi sa ato nga ato ning tan-awon ang comment section higala alang sa mga kahigalaan nato nga nag-send og mga message, no? Okay, ato ning tagdo ni si Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Salamat Sir Arlene sa imong paglantaw, pagpakiguban. Kanya regard sa imong tibok family. Iyang mensahe, good morning Brad. I'm watching. So thank you kayo for watching our program. Niya po si Richard Berdin Velarde sa Toronto, Canada di. Mayong buntag mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Salamat kayo sir, no? Sa imo kanunayng pagpakiguban. Kinigon to akas laing nasod. Mingaon gyud kasi yung mga kababayan. Salamat kayo Sir Velarde. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray Brother Rufino. Niya po si Asisid Sansum or Brother Sister Luni Sumalinog. Good morning nimo dia Sister, uban nilang Brad Waning dia Sumalinog. Nila ni sa mga silingan dia ni Sister Lisa dia tanan dia mga tigpaminaw nato. Just purok dakit, welcome. Okay, ni apod si Roland Neriginon. Mayong buntag, Badlib, o Badjon. Welcome sa inyong tulumanon. Kini ang mayong balita. Ilabi na diri sa Quezon City, o diha sa Visayas, o Mindanao. Sa tanang viewer, mangumusta lang ako sa akong sister-in-law, diha sa Kauswagan, Lanao del Norte, ni Mary Ginon og sa akong pag-umangkon diri sa Iligan City ni Charlie B. Ginon. God bless
kaninyo, Brad. So, i-share lang po, Brother Roland, para nga makamatikod po sila, makabati sila sa imong mga greetings, no? Atong i-share, hingilan ito kalimtan, pag-share sa ato nga programa, parang mas daghan ang makapamati, daghan ang makakita sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. O niya po si Madslia Muñiz sa Manila po ni, Pad Sleeve, request kong kanta, Sweet My Jesus. So, karon taon-taon ato nang tanahon, Madslia. O niya po si Million Silasol. O niya sad si Sister Alma Mahait. Morning to everyone. God bless you. So thank you kayo, Sister Alma. Salamat sa imong pagpakiguban sa atong programa. Ato pong nakita si Brother Jex Sumalinog. Salamat po, Brother Jex, sa pag-pray sa ato nga programa. O niya po si Brother Alex Orhil sa Lake Danau ni, diha sa Ormoc. Good morning sa tanan nagtanaw sa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. Good morning nimo diha, Brother Alex. Niya po si Norlito Tagalog, Sister Jolita ni. Good morning, Sir John, Sir Libby. Mo request ko og kanta, muuban ka ba? Salamat, Nanay Jolita ni. Okay. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Salamat sa pag-pray o paglab. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo, Brother John. O Kuya Libby. O sa makaigsunang makanunayong naminaw. O sa nagview. Nini nga programa. Kini ang mayong balita. So, sa pagpadayon sunahan, maminaw ng Santa Higalag, lain nga dalit.